Han. Naku sigilanon. May tungod ni Juan, Pedro, ug Judas. Uban sa mga sa Ginoo. Ba sa Ginoo? Oo, uban sa Ginoo. Sa nauna ning panahon. Ani ni ang hitabo ni ano. Ana ang Ginoo. Mga tinunan. Nakita ninyo ng pinakahabog kay nga bukid. Ingon dayon ang yung mga tinunan nga si Juan, si Pedro, si Judas nga. Yes, sir. Ano daw Ginoo nga? Sige. Pagbitbit kamog mga bato kay manaka kita niya ng bukira. Ana. Bit na sila bato. Dagko ang bato si Juan, dagko ang bato. Giutog ni og bugon gyud si Juan. Si Pedro pud, ulit yung dagko ang bato, bugon. Bugon gyud si Juan. Si Judas ang unsay kamarama ni Judasan. Gakuha ra gamay kay nga bato. Gibitbit kay marama ayon si Judas. Usa ka bukid. Usa ka bukid pag-abot. Kayo. Kana. Abot sa tumay sa bukidhan. Ingon dan ang Ginoo nga. Mga tinunan. Kanang bato nga inyong gidala. Himuon ko kanang pan. Basta lagi. Lipay kay siya si Pedro. Kay gutom na kay saka sa kwan. Bukid. Lipay kay dako kay pan ni Juan Pedro daw galing taon niya. Kagudas kay gamay kayo. Di. Ikaw ra gamay kayo. Ulit kay si pan. Ulit kay si Judas. Judas daw. Kaon na si kon busog na kay Juan Pedro. Pagkataon-taon anak na po ng Ginoo. Mga tinunan, nakita niyo ng isa ka bukid nga habog yung gayo. Ana na mo ang yung mga tinunan nga. Yes sir. Ana na ba ng Ginoo nga. Sige, pagbitbit na sa kamog mga bato kay manaka kita niya ng bukira. Busog naman si Juan ug si Judas. Bitbit na gagmay kay bato. Igor gid makungkon mga dala. Igor madala niya og si Pedro mo gyapon, gamer gyapon Igor gyapon dala. Si Judas kay gigutom ngayo. Dako ay bato ay sakwat na si Judas og ing bato gapupuko gid siya bandong kita no. Saka sa bukid buko gid siya kay basin og himuon na bugpan. Pag-abot na. Saka na la dako kay singot si Judas ana din ang Ginoo pag-abot sa tumoy sa bukid. Ana din ang Ginoo. Mga tinunan, kanang inyong bato nga gidala, ilabay niyo na, taman sa inyong maabot, inyo na ngayuta. Labay dahil una si Juan. Labay una si Juan. Pag-lapay si Juan bistikan. Labay layo, ayo, yan na itong yuta dito. Huwag kayo. Luwag kayo. Pagkalikod po si Pedro Despikas, labay na po. Paglapay ito, alayo ka, yan na po itong yuta. Pag-ingon sa Ginoo, ikaw Judas, labay na. Eh, gada ko kay bato ni Juan Judas. Paglabay ni Judasan, nahulog rin bato sa iyang tungod. Ade, muna to inyo ta, gawin kayo. Yung tungganan. Oh, ana dahil ng Ginoo. Pag ako naman, ana dahil ng Ginoo. Ulit kasi, Judas. Kaya ganun si Fermi. Tunggan eh. Kaya marama man lagi. Ana dahil sa sunod ana dahil ng Ginoo. Mga tinunan, nakita nyo ng isa ka bukid nga. Pinakahabog kayo. Habon kayo. Oh, habog kayo nga bukid. Ingon din ang mga tinunan niya nga. Yes, sir. Sige, pagbitbit na sa kamog mga bato, kay manaka kita ni anang bukira. Ano siya? Di, kung sa gibuhat ni Judas, gadala o gamay, gabagood mo dako. Marugid kayo. May narugod kay, o himugpan, katong dako yung ihatag. O ilabay, katong gamiton niya itong gamay. Oh, si Juan o si Pedro, kay usog na lagi, agabit-bit rag. Gamay nga ba to? Para saka na sa bukid. Gabagood yapon si Judas daw. Gabit-bit sa gamay kay bato. Gabagood si Judas saka dito. Bukid. Dagko sino to. Abot gusto mo sa bukidan. Ana din ang Ginoo. Mga tinunan. Kanang bato nga inyong gidala. Mauna ka na inyong itlog. Si Judas, basta ulit si Judas na hindi. Huwag siya ka isa. O, wag siya nagikon. Mo dahil nga, ang mga tao karon na gamay itlog na idako. Judas. Wala ka ba sa Judas? Judas sa salarin. Oh my God! Wow! Okay guys, shout out na mo guys ang among mga loyal supporters sa Bisaya Katawa TV. Sila ni MC Ang TV, Carlos Serino, og sila ni Sheila Bibi, og shout out po ko guys nila Uncle Prido Uko uban sa iyang pamilya, og nila ni Chiridan Puentes, og shout out po ko guys sa akong sister diha sa Hong Kong nga si Aileen Mugot uban sa iyang mga friends. Og shout out po ko guys nila Richard Papin uban sa iyang pamilya,
Leroy Papin, o shout out po guys nila Gisto ni Caberti, Joseph Dawaling, o shout out po guys ni Kevin Lapay. Ang shoutout po na ako guys, si Jerson Monsanto, si Brother Ramsky, og sa amo ang FW friends nga si Ate Jonalyn Lugong diya sa Dammam, Saudi, og sa among mga through Facebook friends nga og sa Twitter, Instagram nga gusto pa magpa-shoutout, please comment below sa amo ang video para ma-shoutout pa mo guys sa sunod na mga videos. Bye-bye! Bye-bye!